Ano nayayay man na? Iya naman na ni. Dagan-dagan ka no. Daganan ni. Ayun na. Kay makasabatan na, makatunok na. Kayayay. Yayay na, ayaw. No ba? Ang lapatay ka na. Ang lapatay. Tawa lagi. Mayayay lagi ka. Tanong si Papa. Giniyaan na ta. Dali na. Anay. Na, dagdagan-dagan ka. Nayayay. Nanaong ka. Oh, mag-slowly lang. Ayaw, dagan. Cry ka? Cry kagay na. Bye. Bye mo ice cream. Paano mo tagay si Mama? Uy, kaluoy. Pula na nga pagka-cry. Magsilingan na. Maraglayo kayo kay... Sininggit tayo na ng tirada. Biya ba? May istorya kay sininggit. Ito! Dito! Dito! Ang tita ng bike-bike. Bike-bike na yung tita. Ikaw na brum ka ni Papa. Gara. Yan, nag-sleep ka. Nag-cry man ka. Nag-sleep ka na. Do. Aman mong video. Huh? Namday ko yung page sa akong page. Bakang bibi. Nag-delete ko lang. Nak. Oh, isdol lang kay mayayay mangka. Hello guys, mayang hapon. Pauli nami kay gisundo nami sa among batang gamatoy. Alas 5:14 naman day oy. Hayag lang kayong palibot kay kuan naman. Init na kaayo. Kunting ulan na, titingit-ngita na. Correct among bata ay. Haman ni mo ice cream na pangatag ba? Wala na, hurot na. Kwarta? Wala na yung kwarta kaloy. Ano si Papa? Bye pata. Oy. Naglaag dahil ka di ay. Papata, bye ta ice cream papata. Na wala man daw kwarta ingon si Papa, magguhom na lang ta. Sunod adlaw na pag mosildo si Mama, magbay ta ice cream ha. Ta, guhom na. Nakabay na biya kag ice cream na dirty na gayong dress. Oh, slowly daplin diri kay maligisan ka na ni Tito diri agyo. Mo Tito. Bye ka ta, Tita. Ha? Bye ka. Ha? Bye ka, Tita. Ah. Bye ka.